Gipang dispatsar kaganiha sa mga opisyales sa Mandawi City Jail ang mga nakonfiskar nila nga mga kontrabando sud sa prisuhan. Nagkahigpit man ang inspeksyon sa mga jail personnel sa Muduaw sa Mandawi City Jail apan nangita usab og mga pamaagi ang mga tawo nga makapalusot og ilegal nga mga butang. Sagad sa nasakmit sa mga kontrabando, mga cellphones nga higpit nga gidili sulod sa jail facility. Ano ang detalye ni Nico Sereno? Gamit ang martilyo, gipangguba o gipangdugmok nini mga opisyales sa Mandawi City Jail kining nagkalain-laing klase sa mga cellphones. Moabot sa 60 kining tanan nga nasakmit sa taga Bureau of Jail Management and Penology gikan pa ni atong buwan sa Enero. Sagad niini gikan sa mga regular o inadlaw-adlaw nga greyhound operations o pagsiksik sa bilangguan, pagpangita ug napalusot nga ilegal. Duna sa uban nga na-intercept gikan sa mga buot mudalaw sa prisuhan. Actually, twice a day na ito ang greyhound operation or Upland Linispitan. So, kung ano ni siya kaning ang atong mga nakuha diyan nga contrabands is combine na sa gikan sa dalaw na ma-intercept nato pagsulod nila sa gate during sa searching. Lakip sa gipang dispatchar kaganiha kining ubay-ubay nga mga sigarilyo ug mga tabako. Lakip kini sa gidili sulod sa bilangguan ug matud pa padayon nga gisuwayan nga mapalusot sa sulod. Gihulagway sa warden, nagsigi og innovate ug pamaagi ang mga piniriso ug dalaw unsaon pagpalusot ug kontrabando. Mao nga kini ang ilasab nga padayon nga giaksyonan. 1,800 plus kumbayan na sila sa ilang mga ideas unsaon nila pagpalusot. So, mo nang kinanglan nga kami pod nga mga personal one step ahead dapat ni sa line of thinking sa itong mga PDL. Kaya usahay, masaitek na silang maguna-una unsaon. Kahinumduman karong bag-o, may lalaki nga dalaw nga nakuhaan og medium size nga pakete sa drogas. Gipasok kini sa iyang sampot. Ang maong lalaki nalahos gyud noon pagkapriso gumikan sa nahitabo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.